Hi guys! Another day. Kaubala mo ang mga lami nga. Ay! Pan ba pan? Ada mga taga Gardenia. Hi! Sus, mga single pa mo, ma'am? Yes! Yeah. Ano? Ay, murag! Oy, action mamakak! Action mamakak! Single pre pero na-icon pre. Murag! Murag, ayan. Murag! So guys, actually dili ko ang ilang product is Gardenia, dili sila. Ay! Salamat kay ma'am ha. Thank you, sir. Thank Ma'am, you. I hope na magbalik-balik pa mo, ma'am. Bye, ma'am. Usa guys, ilawan na to sila. Ang Gardenia. Gardenia, guys. Baan ba sa inyo eh? Asa na lang, sipyat na. Thank you. Yeah, ma'am. Ingat mo, mama. Ingat. Bye. Bye, ma'am. Subscribe. Oh, sure. Yeah. Ha? Baljo! Doon lang gapon. Yeah. Hi, girls. Good morning. Seryoso kayo mo eh. Walay salad. Dessert. Unsay kagubot dire. Yan lang initan dito. Wala ito ni Ma. Amo ni. My God. Ow! Ow! Salamat kay Tutit sa pag Jan Batido. The founder. Salamat kay founder. And then napadala gyud mo ang bahog sa iro ni Hilas King. And ginadala ni ang imong sala Hilas King na Wala pa sa rep. ta sa rep daw kay dili ganahan iyang iro mukaon salad nga dili bugnaw. Dapat kumpleto. So ngayon lagi bulag. Kuya kani nga mga iro kay mga ikuan, mga reklamador. Narinig no, kaya wala mo lang kita sa video. Sa Eh. follower ha. Na nagmahay. Samoy. Amigo ta, tadi mo kapal. Wala magaling nag-like lang do. Oh, dali na kayo. Pila pa lang, 1 hour pa lang. Pila na? 190 share na, 25,000. Atong i-comment ang atong video. Gas mo. Yang kuan ba? Lasa. Rice. Na siya murag gas na sobraan sa LPG. Ay, nara, do not touch. Kani, ma'am? Kita ka ka. Hala! Sap. Ay, kung pala ako si Bal. Ay, nandun yung ano. Kasi. Ah. Tanda na ba kung masas? Letos mo lang yapon niya mong van team gas. Ba? Kaya ba direktor? Dili na mo play akong sana all. Guys, nami karon sa ilalim sa Lugkat kay Lux. And dili na mo pangitaon si Moira de la Torre. Kaya nga no, ha? Laman misa. Tagpuan. Yan mo mga kauban sa event. Yan again. Yan. Hi, say hi, hi. Hi, Herb. So mga na ta. Kumanan ni, mamauli na din ta. Saan yan? So yung pagbasa sa kanang restaurant dyan, Cave Cabe. Cabe. Ah, sayap ka. Sayop ka. Cave ang imong ingon. Taga cave man day ka. Wow, wala pa ilang order. Nag-eat na ka. Mana kog McDonald's. Nag-rice din ko. Okay, gutom ako. What? Yeah. McDonald's later. Gusto yung kaon lagi mo. Wala pa mo yun. Oh, wala pa ilang order. Basta kakaon pa ko una. Gusto ko magkaon sa McDonald's later. Huh? McDonald's later. Nakakala kami din yung may pakurot. Mo.
God. Lamig yung taon. Dahil nyo, lamig nyo dahil. Yung butang dito sa abog na kwarto no. So tonight, na ako din sa Lux Hotel kay para sa rehearsal or pre-prod sa event ugma para sa Unilab. Yan. So meeting sa mi karon para makabalo ko sa run. May tabuon niya ugma sa Unilab. So may kape libre. Si second mukanta na po si Sachi. Third, actually at concert yun ni Sachi. Okay guys. Alright guys, so we're done para sa mong meeting tomorrow's event sa Unilab. So good night muna. And syempre na akong mga managers dire. Ako ang baby is in the house. And si mami mga busog salig lamig pagkaon. Alright, so let's go. Bush! Scalabush! So, going home. Busog din ang isa ko na konsensya ugma magsayo ko kay magpasingot.